Ayun. Ato nang i-add ah, ato niya. Okay, yeah. Ayong gabi eh. Ayong gabi eh. Bro. Thank you, Bisab. Kumusta naman? Kumusta na? Kumusta ba niya? Ni agi hapon, nag-antos gihapon sa tumang kagwapo, parihan ninyo. Ah, salamat. Parihan, ay tani mga puro gwapo ba? Oo, mga ganyan akong giingon, parihagan niya sa inyo. Kasi nabot yun yung mga gwapo, ani? Oo. So, unsa may akong malagad? So, naan na to ato ang gidiscussan natong last? Naan na to? Oo, oh, ang tiwas na rin. Pwede ba na kung anong inyo anong pangalan, amigo? Ansa? Bulacan. Joel Bulacan. Ah, Bulacan. Yes. Ang tawag anang imuhang kauban na amigo Bulacan. Ah, si amigo Joel. Mr. Kevin. Ha? Mr. Kevin Abreu. Ah, Kevin. Ansa, pastor? Lili. Man. Ah, kau ba rami Bible study? Digapilan, may mga Bible study. Ah, mao. Sige. Unsa may akong maalagad ninyo? Padayon ta to atong gisgutan, na ano ba to kato akong gipangita? Unsa may gipangita niya? Ah, nga ko lang i. Kadtong nga ako pangunta na Brad. Bahin sa kuan ba? Kaning unsa may nga ninyo nang inyong gipangunta kanang nagsimba kamo sa bahin sa mga rebulto. Ngano man kinahanglan man gyud nga simbahon ang mga rebulto. Wala may pagtulunan ang simbahan Katolika nga simbahon ang rebulto. Mabato may ngumig amahan namo nakas langit, di gid mo miingon nga amahan namo mipilit ka ng rebulto. Wa may pagtulunan ana. Wala may pagtulunan nga simbahon ang rebulto. Ang gitudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, now this is the Catholic faith, we worship one God. Wa giingon dito nga now this is the Catholic faith, we worship one God included and also this is the statues and images, wala. So wala may pagtulunan, wala yung pagtulunan ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga simbahon ang rebulto. Wala. Kwan Brad, bro. Salamat kanang salamat sa imong pano. Napugoy na nagsama sa pagtuon ako sa pag-apila mo mga Bible study ba kay nami na nabasa natun-an sa pulong sa Nova diya sa libro sa Buhat 17:29. I think kaba nakabasa man siguro pugana. Yes, pero nga, before nato na tawag anang basahon, ato siguro sang isettle una. Kanabang Biblia pulong sa Ginoo. Kay daghan man gyud ako, dili lang kay ako, dili lang kay kamo, dili lang kay tawag ining isa ka sekta, dua ka sekta. Isa man nagtudlo sa ato. Sa mo ang nagtudlo, gitudloan ni sa among simbahan Katolika nga ang Biblia pulong sa Dios, nito o mi ana. Ang sa inyo, kinsa pinagtudlo ninyo nga ang Biblia pulong sa Dios? Sa tudlo sa nag sa agyapela namo ang linyada namo sa ni Martin Luther. Asa pagikan si Martin Luther o pagtulunan nga ang Biblia pulong sa Dios? Si Martin Luther sa siya ka pari monghe. And na siya po mismo na discover niya sa pulong sa Ginoo nga dili gyud ay ipabayaran ang kaluwasan. Mutong so, basta so ang buti pasabot di ay kada pagtuon ninyo nga ang Biblia pulong sa Dios nagikan na sa dating paring Katoliko nga nakakuha pag pagtulunan sa simbahan Katolika at is klaro na. Tama ba digo? Ang pasabot ana si Martin Luther nakadiskubre siya sa dihang ang gisulat sa pulong sa Dios kuhay sa gitudlo sa Romana sa Roman Iglesia sa Roman Catholic. So sa history Migo mura po nakaroon sa ako natunan sa Kevin mo yung pangalan no? Kevin mo yung pangalan no? Migo Kevin ang ako ang manggo dili manggo na dili man gud na tawag anang mo igiingon sa kasaysayan. Nepotista si Martin Luther tungod sa iyahang gitawag og garbo. Nepotista siya nga naman kay wa man sa tagda sa Roma. Inoon, kabalo ka siya nga tawag ni Juan, diba? Kanang sa history niya ba? Gusto na ako i-correct.
nga naman, kay sa panahon ng ni Martin Luther, oo, sa Germany, na ay gitawag o gatinuod ng mga abuses. O wala man nag-deny sa simbahang Katolika. Pero wala nagpasabot nga na ay mga abuses ang simbahang Katolika may responsable. Dili. Katun ang tawag ang mga tawag ka ni Abto, nga ilahang gikuan, ilahang gi tawag ang giabusuhan ng ilahang power, ang ilahang authority, para ino lang nga ibaligyan nila ang kaluwasan. Kaya actually, wala yung pagtulunan ng simbahang Katolika. Gikan pa sa iyong pagkatukod sa unang siglo hangtod karon, why pagtulunan ng simbahang Katoliko nga ang kaluwasan pwedeng ibaligya? Wala. Sige, sige. Unsa ni na palainigo. Unsa ni na mga pamisa day, Brad? Dili man abayad. Dili man abayad. Abin mo nga no, even ang Old Testament mismo sa kasaysayan sa gitawag ang mga Hudyo kani adto, basta magpaampo sila, mag-involve yung nagkwarta. Kabante ka sa tawag inyong 1 Corinthians 16. Basta naa sila yung pagsimba, mag-involve ng kwarta. Naa na sila yung pag-ampo, naa sila yung mga halad, mag-involve o kwarta. Tepa kadali, migo. Pagkauman, sa 2 Maccabio 12:43 hangtod sa 45, magpaampo sila dito sa tawag ng Jerusalem, magpadala sila 2,000 kasalapi ng plata. So, diri sa simbahang Katolika, kanang gitawag o pag-offer o amount sa magpaampo, ilabi nagtawag ining gitawag sa pari is yun part na siya sa gitawag og spiritual works of mercy. Buti pasabot nga ang imuhang tawag anang tinguha ka magpaampo ka, naghimo kag tawag anang paghatag og amount para kaptong gitawag og mga tao nga ginatabangan sa simbahan, kaptong imuhang gihatag og kwarta mo uto ang magamit nila. Kumbaga, wala may bayad ang kan sa tinuod lang may bayad eh. Kanang gingon nilang bayad karon na lang na kay mo na gingon nga kanang common ba nga words or common nga terms na ginagamit sa karong nga panahon, pero ang mga sakramento, ang misa, wala na yung gitawag o bayad. Sige, next ha? Saan ang indulgences? Ang kanang gitawag o indulgences, yes, kanang gitawag o indulgences, sumala pa sa tudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, mauna siya ang grasya nga makapapa sa damyo sa gitawag o sala. O niya, pagkauman ang indulgences manggod, ginahatag na sa simbahang Katoliko by way of spiritual works of mercy. Nga naman kay every sala manggod migo, na ana siya duha ka, tawag anang epekto, na ana siya guilt, na apod siya gitawag o damage. So every sin. So, karon kanang ato ang guilt, matangtang na tungod na sa dugo ni Kristo. Pinaagi sa mga sakramento, based sa tudlo sa Iglesia Katolika, pinaagi sa mga sakramento nga iyang nadawat. For example, kanang sakramento sa Eucharistia, kanang pagdawat namo sa lawa sa Ginoong Jesucristo. So, matangtang din na ang amo ang gitawag uga, or confessal parader. Matangtang din na ang amo ang gitawag o guilt, pero na ay gitawag o mga damages na dapat namang bayaran. So, kung makadawat ni gitawag og indulhensya, mauna ang mupapas sa mga damages namo. Kay mura ba og tanawa tong si kuano si tawag ining David nangayo sig pasaylo kang nangayo sig pasaylo sa Dios, pinaagi kang Nathan, gipasaylo siya, pinaagi ni Nathan. Pero niingon ang Dios, oo gipasaylo ta ka pero mamatay ang imong anak kang gitawag og kang katong iyahang Batsiba. Mamatay ang imong anak kang Batsiba. So buti pasabot gipasaylo to udya, pero naa si damyos nga gitawag og bayaran katong pagkamatay sa anak ni Batsiba. So maupod na ang mga tao makahimog sala, mapapas ang iyang gitawag og guilt, pinaagi sa grasya katong dugo ni Kristo, pero ang damage kinahanglang bayaran og maone gamit sa indulhensya. Ang indulhensya mauna ang magpapas sa mga damyos. Unya pinaagi ni ana mo lang na ay spiritual works of mercy. So ang spiritual works of mercy mauna magpamisa mi, tagay ko mi grosaryo unya ana pag-offer og tawag ini nga pamisa para sa si patay kana. Juan Brad, para mo para ma-convince ko, tagay ko bersikulo sa tanan ni mong ipang claim kay para pud ma sa mga nag-like, sa mga nagtan-aw karon sa comment section. Sa Bible verse kay sumala pa si mong ingon nga kulong sa Ginoo mo ang Bible, so sa tanan nga claim po ni, sa inyo ha ba dapat atoa pula tagan pud og bersikulo ba? Ang indulgence. Asa mo amang good migo, pag maingon magumig pulong sa Ginoo, refer na sa nasulat. Ano ta bro? Sa Bible ba? Yes. Bible man atong basihan karon. Bible man yun. No. Katoliko man ko, dili man ko protestante. So ang katoliko man good, pag maingon magumpulong sa Ginoo, nasulat na o wala masulat.
Tete, pakadali lang. Paminawas ako. Kay kung ipugusti mo na Bible pull yung sa Ginoo, pangitaan na kag kapitulog versikulo, kay parang Biblia itong gamiton, unsang sita sa Biblia, kapitulog versikulo, nga niingon si Kristo, pag magtudlo ka, Biblia ba si... Before ko mo padayon. Naba? Naba yung mabasa sa Biblia? Nga niingon si Kristo, Biblia lang ang ato ang basihan, basta matudlo. Naba? Naba, amigo? Daman lang. Tanaw ni mo? Ang by words of Torfin. Nasa Salmo. Salmo. Sa Salmo pa na Biblia rin ang panahon na Old Testament pa na. Biblia composed of Old and New Testament. Ang ako ang tawag ka ng pangutahan, nagtudlo ba si Kristo nga pag magtudlo ka, Biblia lang? Amen. Kaya para, at ato ang sundo na imuha kayo, mapugos yung hatagog ka ng, man, mapugos yung ang tawag ka ng, sa sita. Na, Berta na. Sige na, sa... 1 Timoteo 3:16? Dili. Nadalim. Sige, Biblia. Niingon ang Kristo nga pag motudlo mo o tawag ang doktrina o pagtulunan, kinahanglan verse to verse or nababasa yun sa Biblia. Sige. Verse. Okay, para tawag ka ng atuang kuan ba? Ato ang tawag ining timawasong. 1 Kings 2. Nakay versikulo diya. Brad, Bible diya, no? 1 Kings 2. 1 Kings 2. Wala may Biblia diya. 1 Kings 2. Oh. Lagi wala may Biblia diha. Wa man nagpublish sa Biblia diha. Lagi. Wala may Biblia diha, migo. Dina to dungagan ang nakasulat. Wala may Biblia gyud. Dina ayo nangay mag verse. Eh, nangay kag verse, daghan di kag verse. Diba, mo Biblia ba unsang sita sa Biblia, kapitulo bersikulo nga niingon si Kristo nga pagbagtudlo ta Biblia lang gamiton. Mo lagi ni. Huwa San Juan 15:30. Atong basahon. Ah, sige, basaha daw. Manayingog-iingon na, Biblia gamiton ha. Di na to dungagan ang Biblia. Ang kulong. Kulong gani. Unsa di ang kulong, unsa di ang Biblia. Kristo man ang pulong diha. Siyan. Diba, sa naman uno-uno, si Kristo ng pulong. O, niya nga nung Biblia matong isgutan. Magani, siya ang pulong. Tawag ka ng Biblia matong isgutan. Magani. Gusto man ninyong ihigot ang kamatuoran diha lang sa Biblia. So, man ang pangitaan na nagsintas karon ron, kapitulog bersikulo, nga gisulti sa Biblia nga niingon si Kristo nga Biblia lang tuuhan ninyo ha. Sige. Unsang sitas ta? Sige daw. Unsang sitas ta? Kung wala day di tay mabasa sa Biblia ang doktrina, mo consider na siya nga dili si Kristo ang nagsulti ana. Or nagtungod. Inyo ha man doktrina nga tumala ba sa tinuod. Lagi ba di? Ayaw nang ipahid sa mga kay nga mabata ni Ugris mga ganya, di ba? Kami mga Katoliko, pag may nabig po doon, nasulat na o wala magsulat. Eh, parang, tatali lang. Ano po ni Brad? Pasabtun na ka ba? Wala ko. Kami mga Katoliko, sige ba? Kami mga Katoliko, ang amo ang gitawag o pagtuo, pag may nagpulong sa Ginoo, refer na sa nasulat o wala nasulat nga pulong sa Ginoo. Dili lang kay, kana magong sulat eskriptura, di may udili na mo yung pagtulunan. Wala nga, kanang asa mabasa, dili na yung sakuan pa na, Protestante nga man ang teaching, di na mo na pwede ipakaon sa kuha. So, natagi na kong sitas daw. Nagay kong sitas sa Biblia, nga niingon si Kristo nga, sige, pag magtudlo mo, Biblia lang inyong tuuhan. Sige daw, tagay daw ko palihog, amigo. Before ko mutubag po dana, mo tanap po ko kay, tanaw, isod mong gayog. Balik ta sa Indo. Kanira ko na ko ang, wala ko kasuko ni mo, wala ko kasuko sa ako ra kay kanang mga doktrina bangawa na wala bitaw na natunong sa pulong sa Ginoo ba. Okay. Wala mitan kung migo. Pwede pananglitan mo kung mutuo ko indulgences. Tagay pa kog sita sa Biblia nga si mismo si Ginoong Hesus niingon nga kailangan tag mo musunod ni ining indulgences nga pinaagi dai sa pagbayad ma kuan ang damages ana sa mga sala ana ba? Kanang mga gitawag mga tuto kung si mismo si Ginoong Hesus Brad kasi maganina nakita sa Biblia migo Brad pasulit sa ko kay di ba sa patapon bakang sa kadali lang kay tawag anang imuha manggong kung sa kuan pababuhatan nimo istorya ba dili ay ayaw ang sakua ba ingon ani ba okay daan ko ni sulti kanina. Daan ako nisulti kanina. Lagi ba? Ako iklaro ba? Kaya para tawag ano mo pa dayon ta. Kaming gitawag o mga Katoliko, dili ni mga Protestante nga sula eskriptura.
og dili pud pwede nga kanang imong pagtuo imo nang ipakaon sa kuha og ako ang pagtuo ipakaon nako si mama, mabato gina-explain na ako ang amuang pagtuo. Pero kung tawag ana mi nga tagae kung tawag ana mabasa mabato gipangutan na taka sige before ko mohatag og mabasa tagae sa kung mabasa sa Biblia ani ingon si Kristo nga Biblia lang inyong tuuhan kay para mapugos og hatag mo man akong punto ug nasabtan ko nimo okay mo ampo sa amo ah. Ang Bible lamo ang pulong man sa Ginoo. Tagaan ka na og bersikulo. So, ang Biblia ay mo si Kristo nga pulong sa Ginoo. Kuwan kin si. Claro ka ni ang Ginoo ta. Na, sige, pa-explain ako. Pa-explain ako. Okay, this game plain ta ya. Mo. Di padayon lagi padayon. Ako basaon, ningon dire, ningon si Jesus dire sa San Juan 15 City. Ningon siya, kung kamo magpabilin ka nako, ug kun ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, pangayo ang bisan unsa nga inyong tigitinguha o kini may tabo alang kaninyo. So kada pa lang ingon na ang mga pulong magpabilin kaninyo. So kana makaingon gyud ta nga ang kinahanglan sa tawo pulong. Og dili ra leyon. Ya, kisa man nagingon nimo ang kanang pulong din na Biblia na. Hm? Kisa man nagingon nimo ang kanang pulong din na Biblia na. O sa wa ma sa tanang libro sa tibuok kalibutan, wa na ilay yung masaligan. Biblia ra gyud. Migo, wala ko kisa sa ligan na to. Ang akong pangutana ba, gi-interpret man nimo ng pulong din na ingon ni Kristo nga akong mga pulong. Gisabot na nimo nga Biblia na kay mo man ang imong pagsabot karon. So mo na kanan ko sa basihan si imong sa imong pagsabot. Kinsa nag-ingon nimo nga kanang giingon ni Kristo nga mga pulong refer na sa Biblia? Final authority. The word of God is the final authority. Mo na siya. Ginahi. Dili ba ko nangutana final authority ba ng word of God? Ang akong pangutana ba katong giingon nimo kaganina ba? Nga kanang San Juan 15:7 kanang mga pulong din na ang inyong pagsabot Biblia na. Kinsa may nag-ingon ninyo nga Biblia na? Imposible man nagway nagtudlo ninyo anak. Masama na to pagka siguro kung di ta mo salig sa Biblia ingon nga final authority. Di wala man ko nangutan nag final authority. Ang akong pangutana ba kanang 15:7 ba kat San Juan kanang giingon din na ba nga mga pulong akong mga pulong kinsa nag-ingon ninyo? Kinsa nag-ingon ninyo nga Biblia na? Iyan, iyan. Basawan ni Ma'am Biblia. Kasulatan. Basawan na. Okay, kami sa... Ba, di ba? Wag yun ni muna nakuan ba? Inyong giklaim, makanang San Juan 15:7, na nanggingon ni Kristo ang magpabilin sa akong mga pulong, ingon pa niya, ang inyong una-una, muunang naasulat sa Biblia. Mateo 4:4. Napaila yung verse, Mateo 4:4. Ayaw sa dagan sa 4:4, kaya upatama ho man sa 15:7. Sige po. Eh, ano man guna ang punto na ko ba? Siyempre, naghimo mo interpretation. Naghimo mo interpretation wrong, mali. Mali na. Nituok. Ingon mo to ko ganina, gitudlo na simbang katoliko nga Biblia pulong sa Diyos. Pero di lang kay Biblia lang basihan sa pagtuo. Oh, mabato nang utana ko ninyo kay gi-interpret man ninyo nang 15:6, 15:7 nga tawag ining Biblia na. Oh, inyo ang interpretation na mo nang gi-question nako. Kinsa nag-ingon ninyo nga Biblia na? Okay, para mabaw-an na to ba nga? One day na tama yun ay ang giingon. Kaya listen man kayo nga, mag-interpret ka nga, tawag ka ng dili maoy, buti pa sa buti ganyan mo si Kristo diha. The scriptures explains or interprets itself. Oh, liman ka ha? The scriptures explains or interprets itself. Sige, basahan na ito mga scriptures. Yeah. Ilisod man kayo mo aritas Biblia mo kuha niya kuha pa ta karatag kuha sa Google
maglisod jud mo kay ngano man kay kaninyo pagtuo wa gyud nagitudlong Kristo. So ani ani balik ko na ko. Sa Noan 15:7, 15 nag-ingon ninyo nga Biblia na. Sige, palihog mo. Sumala sa kasulti ni San Pablo. San Pablo? Ingon siya nga kanang sa Noan 15:7, Biblia na. Sige daw, basa daw be. Naniing mo siya San Pablo nga kanang sa Noan 15:7, nag-ingon ni igiingon ni Kristo. Tipa-tipa. Ayaw dungagi lagi. Ginadungagan man ninyo ang tawag anang pulong sa Biblia. Ingon si San Pablo nga kanang San Juan 15:7, Biblia na. San Pablo mismo ni ingon. Bantay ako pangutana. Niingon si San Pablo nga kanang San Juan 15:7, Biblia. Word. Word ba? Word. Unsa dayang ang word, general term ang guna ang word ba? General term ang guna. Nya. Kusundan ta mo pangutan na kanang word yun na kaysa nag-ingon niya nga Biblia na. Capital ba nga word? W ba? Dili tong general ka pulong ka tao. Oh, sige. Atong dinakonsider kinsang kinsa nga capital letter nga kuan. Katong capital letter nga gitawag og word. Kinsa man? Libro na o si Kristo na? Okay. Sige, da basahan natin yung 15:7. Okay. The final authority. Basahan natin yung 15:7. Ganun ang good. Ha? Wala mapasa sa Biblia. Ah, tingon ba? Sige, inyo nga naging ang claim na final authority ang Biblia. Inyo nga naging claim. Mabit ako nga, nangutan ako kay para mag-abot, ha? Well, nangutan ako ba para mag-abot, ba? Ani akin si Siete ha. Sana nagpagabot kung dili ka mo tuo nga final authority ang pulong sa Dino. Magkabilin kamo kanako og ang akong mga pulong magkabilin kaninyo. Nakapangayo kamo di pakadali lang. Ha, nakapangayo kamo og bisan unsa og madawat ninyo kini. Kining mga pulong ani adini, unsa man ni? Libro ni or katong spoken word niya? Written and spoken. Written and spoken word. May go, spoken word. Spoken word. Written and spoken word. The written and the spoken word. Tagayad ako si Tas. Okay. So, kanyang mga pulong nga niya din nga, niingon siya, written and spoken word. Naabag kayo mabasa sa Biblia nga, niingon si Kristo nga, kanyang ginigong mga pulong niya, written o spoken? Sige daw, tagayad ako si Tas. Ana nga ningon si Kristo nga kanang akong pulong both pasabot ana written og spoken. Sige daw. Tabalay na man ni kami mo mo kana. Sige ni hang kana. Sige ni hang kana. Kani ba kami mo tana ni Claro? Migo. Ato alam mangong giklaro. Giklaro na to ba? Ngano? Oh, klaro. Klaro na bitaw kay explanation din na kami mo. Dili man dapat lalisan ato ang pulong. Oh. Ang inyong gibuhat, inyong gisuksok, inyong dinuhuan sa kuha. Nga naman, kaya pasan na, oh, dapat Biblia lang, dapat magkuanta sa tawag ang Biblia, di man na ang mong tinuhuan. Kaya nga mong tinuhuan, sumala pa na San Pablo, hopti ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo, pinaagi sa mga pulong o sa sulat. Mabato, naingon ko sa inyo nga kanina nga, pag may ingon pulong si Ginoo, ang written o unwritten word. Unsang bersikuluha man, unsang sita sa bersikulo nga. Dos, Pablo, kapitulo 2, bersikulo 15. Basa. Unsa itong verse? King James Version. Hold the traditions. Unsang bersikulo to? 2 Thessalonica 2:15. King James Version. Ay, kamo ipasa. Sige. 2 Thessalonica 2:15. Mga ni pagtuos mga apostol. Wa man giingon nila nga Biblia lang o nasulat lang. Sige be. Matasan nga tudlo kaninyo. Sige. So asa man dapita nga mo ni inyo kuwat. Sa King James. Wala gi. Therefore, brethren, stand fast and hold to the traditions
which she has been taught, whether by word or her epistle. The question is, subot ipasabot, dili tanang gitawag og mga pulong nga nakasulat sa gitawag kasulatan nga naman kay naay mga pulong nga wala masulat. Mao na lang giingon nga mga formulas of faith. At pwede na ang word nga indulhensya. Asa naman diya, paano man masiguro na to nga mga tradisyon na gigisulti ni Paul diri? Pamatasan mo guna. Sa tungkol. Wrong, mali. Huwag pamatasan diya. Taka lang. Matasan ng Biblia. Lagi talaga na ibutang na inyong iyong pulong ba Biblia ba kaya makasama mo ana. Ayaw ba? Sa Greek word mong godre. Paradosis. Paradosis. Matun pa sa tire definition says giving up. Anong giving anong over. Ano tawag anong dictionary na dapat Biblia lang man ta, di ba? Sa King James man eh. Ayaw mo sa King James ay inyong gitamakan ng inyong pagtuo ba? Ayaw tamakin ng inyong pagtuo. Kami ang dapat gumamit anak. Nagtoon na may sula isa. Lagi ba? Di lagi ba? Kami ang dapat mo gamit anak. Nga naman, kay dili man yung sula scriptura, kamu sula scriptura man mo, ano gamit mo mga dictionary? So kung magamit mo dictionary, magamit mo mga references. Dili man siya di. Sumala man sa pasabot sa tradisyon. Komentary gani na explanation. Sumala man siya. Outside naman sa statement ni San Pablo, di ba? Di ka mo tanaw? Dili ba? Igihiktan ganito mo sa inyong pagtuo nga. Baray po, grabe na po nag... Bisa pag... Kung di ka kasabot na word, di ka na mo tanaw sa dictionary. Dili. Maunay diferensyaan ng sula eskriptura. Nagpasabot lang ni siya, Brad, nga wa mo sunod sa pulong sa Ginoo. It doesn't mean nga mo open og dictionary nakalapas sa sola scriptura. It just means nga ang pagtan-aw sa dictionary unsa jud tinuod nga hubad sa Grego nga pilong nga dili man English ang una, di pod Latin, Greek word man ang una. So lang atong hubaron sa tradisyon naamo jud ni pasabot sa Greek. So buti nga wari ta sa Greek. Giabri na ninyo ang linya karon na kanang gitawag og mga pulunga aron masabtan ta mo gamit taglaing sources. Tama ba? Para masabtan at anong pulunga. Sigilan tao ang buot masabot. Para makasabutan ni anang maong pulunga na nakasulat, sumugamit taglaing sources. Tama. Kaya man mo pasabot karon na para masabtan na to. Tama. Di, sige, umangkon ng tradisyon sa may mga kasiyanan. Tama ba? Ano pangunan na ba? Tama ba? Ayaw sa kipsot. Ganyan mo sa kinipsot ba? Tama ba? Kaya para magkasinabot ba? So, mugamit ta ng pulunga para masabta na to ng gitawag ng pulunga, munang mugamit ng another sources, gawa sa Biblia. Tama? Dictionary? Kala? Dictionary? Encyclopedias? Okay, ang encyclopedias naman ang Queen of All Dictionaries. Diba? Encyclopedia, Queen of All Dictionaries man na. Wala. Dili man siya encyclopedia. Kwan man eh? Greek man eh? Samot na og tawag encyclopedia kay dictig. Informative. Di lang kay simpleng words lang. Masabtan din mo ang tibok Biblia kung imuran basahon. Ang words ba katong mga term mga gigamit ba para masabtan na to? For example, tagaan na katawag anang punto, ha? Kanang gitawag paradoxes nga giingon din na sa second Thessalonians chapter 2 verse 15. Nigamit ang dictionary para masabtan nimo. Kaya ang literal form of translation ana is tradisyon.
tradisyon man na. Maganda ang grateful niya para sa Jesus. Nigamit og tawag anang tradisyon. So, karon para masabta na nimo, mo na nigamit og tawag ining dictionary. And at the same time, pwede po tayo magamit og encyclopedias kay tanaw na itong akining word na tradisyon unsa bagyod ni. Para sa detailed information concerning of the term. Tama ba? Unsa man, bayaan niya lang. Kung mo kuan ko, mo tanaw ko sa imuhang kuan ba? Kanang sa tradisyon, tradisyon magkagyod mo. Tradisyon mo ng Katoliko. So, how can you say or unsay sita sa Biblia, unsay nga mag-prove nga kanang tradisyon, ingon diyan ni Pablo, mo tradisyon sa Roman Catholic. Tradisyon na gani, di ba? It is a thing, a practice handed down from one generation to another generation. Buti pa sa buto, ano okay. Masuwat? Ano pangitaan so, man kung namusitas nga tradisyon na gani ang gisulti? Di ba? It is a thing, it is a practice, it is a teaching handed down from one generation to another generation. Kaya again, naay mga pulong ang mga apostol na wala nakasulat diha sa Biblia kaya di talang apostol nakasulat. Muna, pagkanao na to ang first century Christians, naa sila itawag o dedake. Paminaw sa, naa sila dedake. Naapod sila giingon na apostolic constitution. Kung tanaw din mo ang first or second century. Magyan, dito tama siya. Mura nag mga marites. Nagparihan niya sa inyo nga natukod lang anang 19th century. Mamarites, yun mo. Wala man mo anak sa first century. Silay, Jesus ang mga sentikan. Anin. Huwag yun ang mamarites, anin. Ano man, kung ang tawag ng gibasihan, kanang ginabuhat sa mga apostol. Ginabuhat. Wala ito ng apostol. Nakasulat o wala masulat. Nagabasi man may sa buhat mga apostoles. Una. Yeah, ito na. May sa pulong sa Ginoo. Kompleto ng buhat sa mga apostoles. Sure ka, kompleto na. Kung pangutan on to ka karon asa nangamatay ng mga apostol. Kailan man nasa sa mga apostoles. Kaya ilang pangit tayo, nag-profess ilang kita mag-fake. Wag yun, wag yun. Wag yun lagi. Sige daw. Wag yun lagi. Wag yun. Sige daw, sige daw. Wag yun. Basahan na ito ang Biblia, wag ito dating. Migo. Ang mga apostoles. Onsang sila sa Biblia, kapitulo, tayo pamigo. Onsang sila sa Biblia, kapitulo, tayo pamigo. Gitubag na ikaw mo, insis, magulmog inyo. Nagtubag ko siya, insis. Tradisyon naman eh. Nag-isgod ba tag-indulgences? O gani. Parte ba sa tradisyon ninyo? So, among ipangutana kung tradisyon ba yun? Kasi kaligoon ng bisikulo ba? Oo, may. O, ka na, makonvince may ba nga ang indulgences, tradisyon na sa mga apostolis? Dili. Pag-iwag tradisyon na gigani, it is a thing. Pag-iwag makasabot lagi. So, matayo ka na. Ani, ha. Balik ko na ko, ha. Wala na yung final. Wapo mo na naman. Sige daw. Nang giingon ninyong final wait. Authority, si tagae ko sitas Biblia, nga ang Biblia mo ang final authority. Kaya para mo mapugos ug hatan sita, sige be. I-challenge na mo, sige. Tawag ka lang, ang kuno na kung sayop ko, kung makabasa mo sa Biblia, kapitulog, versikulo nga niingon si Kristo, na ang Biblia mo ang final authority. Sige, mangita mi. Sige. Pangita ano? Sige mo pangita itong, di ka pa itong Sabado. Atong karun, wapa mo kita. Sige. Tagayod akong sitas, nga niingon si Kristo nga, ang Bible mo ang final authority. Mo man, sige, balik. The Bible is the final authority of our faith. Unsang sita sa Biblia, so, kapitulog, versikulo. Eh, natin mo sa Biblia na ang sita mo ang pillar of foundation of faith. Of course, natin mo basa. Okay, 36 na to sa city. Ato sa nang, ihatag, pero dili na. Napinag ang psikolo, kukan na lang na ta. Ikaduhang Timoteo 3:16 na to sa city. Dili pa man kompleto ang Biblia ng panahon na. Basahan ng 14 yan na, 13-14. Di pa na Biblia na, kaya naman ang Biblia, 180. Di ba nagtuon mo mag-Biblia? Wala mo kadaluan na. Kadang second Timothy chapter 3, verse 16, wala pa, hindi pa na mahuman ang Biblia na. Kaya gisulat na mga around 50 to 60 AD before sa kamatayo ni San Pablo. Kaya naman ang New Testament around 99 AD. Gisa may nag-ingon ninyo nga apil ang New Testament anabi. So kung di mo na ko if you will not consider the Bible if you will not consider the Bible nga mo ni siyang final authority
then no need na ta mag mo quote o Biblia ni. In Roman Catholic should not use the Bible kay di man ka no need naman ka ang Biblia para sa ato ang pagtuo, para sa pagpaligom, pag-equip, para sa pagtudlo sa tao, pagwali. Di na lang ta magbiblia ni kay wa man ay wa man sequitur. It is a fallacy of non sequitur. Kasabot ka sa non sequitur, Brad? Useless man. Kasabot ka sa non sequitur? But ipasabot, it does not follow. Nga naman, nagtuo man nga na ay Biblia. Nagtuo man mis nakasulat ang Biblia, pero wak may magtuo ng inyong unahuna nga Biblia lang. Wak may nagtuo ng inyong ang tawag ng unahuna nga ang Bible is the final authority. Wak may nagitudlong Kristo. Dagan yung mga misleading. But, dagan mga misleading kung ang Bible isipon siya na dili sa final authority aron matunan sa mga tao bayan sa pulong sa Ginoo. Correct. Sige, tanawon daw natin ni Bibi, isa ng mislead na to, Bibi. Anyway, amigo. Pwede ang uban ng mga referenso. Tagay sa Biblia lang. Ano, para dili ta mag-mislead ba? Paman na. Tagay sa Biblia. Paman na. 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 We respect you a lot, man. Yes. Sabi ko, matawag ka na ng utana ko. Ganina rin ko ng utana ani sa inyo. Daghang kayo mag-explanation. Unsang ade pa before mo padayon maghulat ko ha tagai ko mababasa sa Biblia nga niingon ang tawag ining mga apostol even bisan ako ng inyong sa Kristo na the Bible is the final authority of our faith. Sige, maghulat ko ha kanang tawag pulong kay mo man yung ginabalik-balik og litok tagai ko ana nga sitas maghulat ko. Sige. Nagulat ko ha. Maghilom ko, kinagulat ko. Sige. Di, tingog mo, migo kay, madid air ta. Pangita, amo gi, pangita kay. Pangita ko pa namo. Nahatag ko. Di, pangita sa ninyo kay. Basta niin mo si Kristo, the Bible is the final sige. Authority of our faith. Sige. Okay. So before, po ko mukwara na, mutubag. Napo ko'y pamata na. Di, tubagas ako. Tubagas ako. Para mahuman, matubag lagi siya. Ingani, sabad. Matubag po doon na siya. Ingani mo ni Brad. Matubag po ni akong pangutana. Kung matubag po ni mo ni pangutana na ko kay pareha-pareha raman. Dili ay? Si... Ngano'ng dili? Ngano'ng dili? Ngani eh. Nabay indulgences sa Biblia. Masulat. Bahin sa doctrine of indulgences. Naabay doctrine yes. Of indulgences na ba sa Biblia? Essentia, yes. Ang essentia, yes. Infant baptism. Ang essentia, yes. Essentia. Pero wala eh. Wala mismo ni sulti si Jesus o ang mga apostol. Di ba wala? Tanang tao. Tanang tao. Same man sa pagkano mo na mo. Eh, sige, dapat mo na mo. Dili ayo lagi ko. Dili lagi mi sulod struktura lagi. Kapila mi ayo lagi na ipakao na imong pagtuo sa ko. Okay, dili mi dili ingon ana mo pagtuo. Okay, team ra gud. Ang question, team ra. Dili na mo. Na ako'y katungod nga mangutana sa inyo ana kay inyo ang pagtuo sa struktura. Kami dili man mi sulod struktura. Nga naman kay naa man mi nasulat unya tradisyon sa pagtuo. Mabuti na man. Nanong na adi na sa nakasulat, mabuti ko essential ano man kaysa tradisyon sa pagtuo. Mga na, wala gini kuan kaysa. Kato bang mga inyong mga reference? Ang inyo bang mga references aside sa Bible? Aduna ba nay otoridad? Yes. Yes. Ya yeah, sure po na nga sure ba na nga inspired na siya sa pulong yes. Sa Dios. Yes, sure ba na siya na ansiyo mismo nagpadayag na na? Yes, 1 billion percent. Grabe. Grabe ko siya mong confident ha? Ano na. Remember na ingon si Kristo nga, ako magdaman kaninyo kanunay. Ito paminawas ako. Ayaw sa magsagbat. Ha? Nag-ingon si Kristo nga, ako magdaman kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Dili ginalibro yung resultian diha. Ang gisultian niya din ha, ang iyahang gitawag o iyang gisugo. Magbitaw sa Roma Kapitulo 10, versikulo 14 o 15, makita nato nga,
pag madawat ato ang pagtuo kung gitawag og na ay magtudlo. Walay magtudlo kung walay gitawag og ipadala. Wapay ni libro diha ha? Wapay libro diha? Na ilibro katong Old Testament. Wapay Biblia diha? Karon. So gikan anang gitawag og panahuna, ang giubanan ni Kristo dili Biblia, ang giubanan niya iyang gitawag og simbahan. Mananiingon ang ningon sa Pablo nga kining simbahan mao ni ang haligi og patukuranan sa tanang kamatuoran. Karon, asa man ang simbahan karon? Kita ba na? Gamit tag diksyonaryo. Gamit ko og encyclopedia timpa. Gamit ko og encyclopedia. Oh, imposible man na moangal ka sa kuha timpa. Imposible man na nga moangal ka sa kuha nga nigamit og diksyonaryo ginanya. Ako pagtawag ka na magamit og diksyonaryo o encyclopedia, mababag ka. So mana pa sa encyclopedia kanang church nga naa din sa balang kasulatan refer na simbahan Katolika. Niyay. Oh. Niyay. Kung dili natin na sa ko yung ebidensya nga dili na be. Dili na tinuod. Dili na base sa history, sa tinuod nga history. Sa tinuod nga history. Dili hindi kay convince ko. Si Jesus mismo may niya to sa okay, lain ninyo ha, kay duda ko ano si gungong sa inyo ba? Duda. Dili ko na sa si gungong sa inyo. Ay ikay atubang migo sa kuha. Nya pagkahuman kay madunggan magun ko ang tawag anang kuan, ang tawag anang ina ay na ay mo kuan ba? Magsigig mungong sa inyo ha ba? Ah, hindi man gud hindi man gud convincing. Okay, di ba? Na ay tinuod nga history. Sige, ihatag na sa ko ang tinuod nga history. Ato nang usa-usahon. First century, second century, third century. Nga pagkauman, ato din mo gawas ang Biblia. Sige. Historically, kanang Romano-Katoliko, wala ba yung makabangbang sa kanang istorya na nakalinyada. Pero they changed the way and the nature of God. Tagan kayo mga pagtulong. Amigo, ayaw ko tagain yung minaritis ba? Tagain ko yung ebidensya. Ebidensya ba? Ako na ang ebidensya. Mabutalig ko ito yung simulipidyo. Kanina, nagkotong dictionary. Pagkahuman, ako gano'n, nagkotong yung simulipidyo. Palihata, pantay na. Namang ikot, bungkaga ninyo na. Nagan kayo mga biblical ba? Apostolic succession. Biblical. Sacraments. Biblical. Immaculate conception. Daghan kayo mga makaingon ko. Ang ganin ko si mo ha gitudlo kay na simba nga ni Kristo. Daghan ni ngadto. Bigyan kanila ng Jesus. Mao bitaw nga niingon ko contrary si contrary na dai sa sa Dios. Kamo nag-ingon na contrary. Kamo nag-ingon kay di man mo mutuo. Wa mo ni gitalo pagtuo. Ito mis ulo mo. Guided word. Nagpagiya kay ni sa pulong. Kamo bisag insa ra mi ni pagiya. Sige daw, sige daw. Atong i-encourage ang mga tao nga dili maparehas inyong una-huna. Ngano sa demo no kay kamo no ebidensya o sige. Tagaan lang ko katong gipangayo ug ganina ba? Tagaan. Mabito na ko ani dani dai tulog bersikulo tay pa ba? Tagaan ko sa Biblia kapitulo. Ngano sa demo una-una. Ito ti papiminaw. Tagaan ko sa Biblia kapitulo bersikulo nga niingon ang mga apostol nga ginahanglan mo to o tag Biblia o niya ang Biblia ang final authority. Sige, para magdaog ta. Puro sa ginasinulat. Wala, ane ba? Wala pa man ka ang Biblia na. Ano sa musulti man sila? Ikaw man akong gipangutan. Ikaw man ingon kanina, wala pa man ka Biblia na doon sila makasulti. Ang samua, tawag ining, amo mang tuo man ang kasaysayan. Ang sa inyo di man mamutuog kasaysayan. Kami na to, mabuming kasaysayan. Kasaysayan. Pero wala lagi. Kung saman nga libro ang kasaysayan, anong ginakot ninyo? Nasa Biblia lagi.
Nay kisay sayan di SBP. Jurbol kayo. Jurbol kayo. Kung to ta kisay sayan. Nantan. Mapapahan sa Libya. Aro jurbol ba? Walay. Walay palpak kay. Walay bias. Delikado na mga tradisyon. Ngayon yung ginabuhan. Wala. Sige. Bayat ng gulong. Kung sa sita sa Biblia. Kung sa pong sita sa Biblia. Kapitulog, versikulo nga ang mga apostol na namatay sa mga tatay na tayo. Sige daw. History man. History man tabi. Sige be. History man ka ng Biblia. Sige be. Tagae ko nung kong kapitulog versikulo kung asa namatay si San Juan, si tawag ining San Lucas, San Marcos, kanang mga disipulo, mga apostolis, tagae ko history mga alam. No need na lang apostolis. Ang okay, ato ang gisipan, ang authority, ang kinabuhi sa ba major apostol. Migo, history man ang atong gisgutan, migo, di ba? Giangko ninyo. Inyo ang giklaim. Di, ang Biblia. No need na. No need na sa mga importante. Ari tas importante. Kaya dagang malik siyang reliyon. Migo. Malik yung kaya nang inyo. Malik kay Migo. Hindi na ito. Sabutable na na siya. Ano? Kinala nila itong apilo ng mga isuray sa lagilay-lay nasun. Hindi. Ang Biblia, ikan man na sa... Di ka ba sa mga tao sa Diyos? Iyan na po kayo. Sagad mo ba? O sige, tao sa Diyos mga kaabi. O sige, kini si San Marcos, San Lucas, kinsa man na sila? Basahan. Alagad ni Kristo. Alagad ni Kristo. Kinsa nag-ingon ninyo nga alagad na silang Kristo? Bible. No, the Bible. Isang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo, nga San Marcos. Tiyan, Brad. Wala ni mo na to ni Brad. Ayaw, dili. Tanaw, tanaw. Hindi, nabutan naman kayo. Paro, paro. Dili. Nag-iskotas, si San Mateo, kisa po ng mga nana sa Biblia. Migo. Ang wala sa Biblia, si Constantine. Paminaw sa ba? Sa kano? Kisa? Nag-iskota o indulgences. Dagan kita, Abdan. Kanang Marco, San Marco. Daghan lagi tagtawagan ng maabdan. Ano man kay kanang inyong pagtoy, ipakaon ninyo sa mua. Dili o naging wala, wala. Wala nang bugi pakaon. We are just explaining noon yung mga Protestant. Sagad lang ba? Mua, punta sa iyo. Giilad ninyo ang tao, anak. Uy, wala eh. Hindi ako gamit ang Biblia. Ilad, Biblia, yung tawag anang pagto, yung ipangutana mo sulod sa Biblia, di bumumalo. Di ba lang kalita sa indulgences? Dili lagi, unbiblika lagi ang indulgences. Ang esensya na, ang tradisyon. Ang esensya na, tradisyon. Sige, magsapaw. Migo, sige, magsapaw. Basta magtubag ko. Ay, kanina raw, magsapaw. Yung dato na istorya kanina. Istorya ta. Ikara kasi kay sapaw diha. Nindot yaw. Nindot kita istorya kanina eh. Habi na ko kasi nabot tayo. Musapaw nga tawag ana maghimo mamug inyo ang kagulo yung istorya. Adili ba ta makatawa tu kamatawuran? Dili di ba? Kasi nga makatawa kamo ang makatawa. Pugos niyo na ipakaon niyo na imong inyong pagtuo sa mo ah. Ang indulgences lagi. I-prove lagi sa mo ah. Nga ang indulgences gidasig sa mga apostoles ang mga tao even karon nga indulgences kunbang ang indulgences imuon pa na nga bayaran ng kaluwasan kung nakamubay para maluwas ka nga nunig naman lang notion pa lang ninyo mali na ganyan pa kay kasulbaruno tayo notion pa lang ninyo mali na i-explain na kaya na kunin ako kanina tanawa rin naman manubag na dititin na mo tawag ka ng maminaw o. Matubag na ko ha, matubag ko. Matubag ko ha, minaw mo. Sige. Diha pa lang sa inyong notion about indulgence, mali na. Nga naman, paberan ba naman ng indulgence? Taka lang man taon mo. Taka ba? Why, doktrina ang Iglesia Katolika Apostolika Romana nga paberan ng indulgence? Wala, mabitaw nga, sa panahon ni Luther, abuso siya. Na ang mga pari nga nang abuso, kay dili man na doktrina sa Iglesia Katolika, mabayaran ang indulensya. Karon unsa may basis namo anang indulensya? Ang basis oh pinakanalagan ka ng St. Matthew of paminaw sa lagi pastilan. Malagi na. Paminaw sa ba? Paminaw. Mao naman yung explain din na. Di paminaw mo ba? Paminaw sa. Ngayon ang garo ng apostol ra Japan.
Di ba nganong karon ingon man gud ta nganong karon narga po paminsa di paminaw sa mo lagi paminaw sa lagi anang sa mga kalag paminaw sa normal man ang misa kay isugo man ang Kristo do this in remembrance of me mo man ang misa ay na lang di ba di ba kanang pabayad pabayad sa sala ba bayad na lang sa mga sala ba ko sa inyo ha biblically and historically speaking pag naa gani pag-ampo naa gyud na kwarta nga involve unaha dos makabiyo dos negosyo na ng pag-ampo paminaw sa lagi paminaw ba hey paminaw sa negosyo na ni eh kada ampo kwarta wa dili ay nga na sa inyo ingon ikaw na inyo dito na kwarta day nga naman sa pagsimba niyo di mo maghalat nga naman day nga naman nga naman ingon magka normal sa pagsimba niyo di mo maghalat ni pa sa pagsimba niyo di mo maghalad? Nagun ay halad. Oo, na. Lay man ang halad o sa sala. Oo. Mubayad ka kay para maluwas ka. Dos matay tayo pa si 43 to 45. Wala. Pamina, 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 pamina. Pamina ha, basahon ako ha. Pamina po. Dos makabiyo 12:43 to 45. Nga luoya po sa inyong panabot. Okay, niya. Luoya po. 12:43 to 45. Sa game nun din he. Ha? Okay. Nagpaamot usab siya gikan sa tanan niyang mga tao nga mikabat og 2,000 kasalapi nga plata. Og gipadala kini ngadto sa Jerusalem aron gamiton alang sa usa ka halad alang sa sala. Si Judas naghimo ni ining hamili nga butang tungod kay nagtuo siya sa pagkabanhaw. Kung wala pa siya nagtuo nga ang patay mabanhaw o sa unta kabuta nga binuang o wala kapuslanan ang pag-ampo alang kanila. Niining malig-on o Diyos nun nga huna-huna nga ang tanang mga tao nga nagtuo sa Diyos makadawat o usa ka ganti nga katingalahan. Si Judas nangandam alang sa usa ka halad alang sa sala aron malingkawas sila sa ilang mga sala sila nga nangamatay. O, na kayo nabasa? O. So, supakon na ninyo. O mama na. Mama na basis na mo. Nga tawag ana pag magpaminsa may naami na i-involve na kwarta. Basta magpaminsa may nga naman kay tradisyon na nadaan before pa niabot si Kristo. No. Nya unsa ka man ninyo ron? Nya pag kamoy tawag anang halad-halad. Wa ta ba na sa Biblia na inyong halad-halad? Wala. Wala. No need na lagi. Nunid na lagi ang nunid lagi ang paghalad. Okay, brad. Okay. Asa ko yung diba na? Okay. Sige. Motoy mo ang explanation. Yatag daw ang tulo. Awa, mamuna yung pait lagi ninyo. Kaya kusog kayo mo mangutana, di mo interesado sa tubag. Di mo interesado maminaw sa tubag. Mga lagi na ipait lagi ninyo ba? Dos Makabiyo, 12:43 to 45. Makabi apokrepal man. Apokrepal man. Apokrepal man. Apokrepal man. Si apokrepal man. Baba mo kabalo mas panahon ni Kristo nagamit sila na. Ilahan ng libro anang panahon na. Binagtuon man kamo Biblia be. Ihatag na ko ang kuan be. Ihatag sa ko ang tawag anang mga kanon sa mga Hudyo kaniadto before ang 180. Hindi, napo boy. Napo boy. Ihatag nga bersikulo nga. No need ang indulgences. Bayad-bayad para kaluwasan. Sige daw, iya tagay daw bit. Sige daw, ningon na no need na. Sige daw, sige. Basa daw. Andrea. Aram Ibruan ng Jis. Oh, Ibruan ng Jis. Jis. Ha? Jis, Jis, so good. Jis, Jis. Sige daw. Sige daw. Sige daw. Basahan ako ah. Napo ka diya, abli ka. Oh. Sige, basahan daw palihog. Dire tungod kay gituman ni Jesucristo ang buot ipabuhat sa Dios kaniya. Nahinluan kitang tanan sa sala. Pinagi sa paghalad sa iyang kagulingong lawas sa makausa lamang ug alang sa tanang panahon. Igo na. Okay na, igo na. Unya. Unya. So, ito pa may use sa mga objective salvation man. Kaalam ang tawon mo oy. Objective salvation man na oy. Mo gani. Objective salvation. Ano ba mo bayad ka kung hindi na ka? Kung wala ka kay utang. Ang buti pasabot, di na. Kung
kung utangan ka, napayanan. Kung mo may balance, mo pa kay balance. Mali. Kung sa naman, Crystal naman kay, sige pa, explain sa mo. Minaw ko. Oh, sige ka na. Explain. Padayan na ta. Husbon. Minawa. Husbon. Husbon. O galang sa mga viewers sa live. Sige, tungod kay gituman. Okay. Ang unsa ang indulgences para sa temporal nga pagwala. Sala, di ba? Wrong. Nakay igib. Mali. Wrong. Mali na. Ay, sige mo. Ay, sige. Pa-explain na sa amin. Lagi. Dili. Nangutak naman mo na ako. Samantahan mo, oy. No, ni mo man bro mo sa ko. Nangutan naman mo. Ano mo ang pagtuo mo ni? Minawa. Balik ba sa ako? Ako balik pa sa. Nga no ni dalaki. No ni dalaki magampo para sa makalag sa purgatorio para maluwas. Sige. Abot na po kay purgatorio. Sige, sige. Dagan kayo mag-abtan ba? Sige. Okay mo, wala. Connected ba na siya? Connected na siya. Connected ba na siya? Hindi na connected. Oh. Sige. Ang Andrea, tungod kay gituma ni Jesu Kristo ang buti pasabot sa Dios kaniya. Nahinuan kitang tanan sa sala. Wow. Pinaagi sa paghalag sa iyang kagalingong lawas sa makausa lamang ug alang sa tanang panahon. Applicable karon di? Mutubag ko? Ang tamang tanong tuiga? Mutubag ba? 2023. Mutubag ko, dili. Yan na. Inara, yes or no? Mutana muna ako. Yes or no? Ayoko tuloy sa mutubag. Ayoko tuloy sa mutubag. Objectively, yes. Oh, tama ka. Sige, objectively. Objectively, ha? Not subjectively. Bantayin na. Nahinuan kitang tanan si sala, ha? Objectively. Pinaagi sa kunsa man. Paghalad. Objective, subjective ba? Objectively. Eh, pamati sa. Paghalad sa iyang kagalingong lawas. Okay? Sa makausa lamang ug alang sa tanang panahon. Verse 11. Para yon. Kaya mo ragwa po ni muna sabta na verse 10. Ikaw may wala kasabot. Verse 11. Ingon Dre. Pamati. Pamati. Bisa garon lang ka mamati sa pulong sa Ginoo ba kay di man jud ka mo to pulong sa Ginoo. Share ay. Sige. Verse 11. Ingon diri, adlaw-adlaw ang matag pari nga Hudiyo nagbuhat sa iyang relihiyosong tulumanon ug nagsubli-subli paghalad sa samang mga sakripisyo. Apan kining mga sakripisyo ha, dili gayud matawagtang sa mga sala. So, man ito na. Sige, tubag ko. Wala pa, pwede pa. Ako, pwede kang matuwa. Pwede ka naman. Sige. 14. Ingon ang tulad. Apan si Kristo naghalad og usa ka sakripisyo alang sa mga sala. Correct. Kining sakripisyo wa epektibo hangtod nagayod sa kanturan. O gunya, bilingkod siya sa tuo sa Dios. 13. Dito naghulat siya karon. Hangtod nga ang iyang mga kaaway gimuon sa Dios nga tumbanan sa iyang mga tiil. 14. Busa, pinaagi sa usa ka sakripisyo, gihingpit niya hangtod sa kanturan kadtong nahinluan na sa sala. Sabi sa building six. Ana ikaw na pod. Ikaw na pod. Binarami din ang Johannon Capitologies Versicologies hangtod sa 14 gisurambaw ninyo sabot. Oh. Oy. Nganuman kay kanang verse 10 hangtod sa gitawag og 12 makita nato. Ayos sa istorya sa ito sa ayo pag istorya og gisurambaw. Ayo ko pugi kay ako aning panahon. Ayo. Kuan man imo. Ayo ko pugi. Ayo. Paminaw sa paminaw.
Lagi ayo nang stop bro. Ay nang maot. Wala ta na maot. Okay. Ang mga Paminaw sa mga Paminaw. Hoy, Paminaw. Wag lagi ayo lagi Dr. Rombo or Paminaw. Paminaw lagi. Paminaw mo. Di Paminaw, Paminaw. Sige, sige. Istorya, istorya. Rambaw ang gitawag og pagsabot kay una ang Hebrew chapter 10 verse 10 to 12 mao na siya ang objective action ni Ginoong Jesucristo nga walay si bisan kinsang makahimo. Objective action ani mo nang connection dito sa Ephesians 2:8 nga walay laing makabuhat gawas lang niya objectively. Unya kay objective action man to, so ang intention objective pod, di ba? Ingon ko sa inyo ganina, objectively yes, subjectively na. Ngano man kay kadtong gitawag iyang kamatayon, kinahanglan pang mo cooperate ang mga tao sa kadtong gitawag og kamatayon. Mao bitaw nga kinahanglan dawaton si Kristo, dawaton siya, dawaton to ang iyang kamatayon. In what way? Magtanga lang ko. Magsigira ko giyangon ito una ko dili na ay gisugo ang bala ang kasulatan. Oh, katong giingon dito nga kanang giingon nga kanang madawat nato katong gitawag na hinluan. So muti pasabot nakadawat na in what way? Manong giingon ni San Pablo Galatia 3:27 same mga tawag ang writer ha. Galatia 3:27 nadawat nato ang bautismo na hiusa kita kang Kristo. Manong buti pasabot niya na nahinluan kita. Ikaduha, gituman nila ang sugo ni Kristo. Naingon niya, do this in remembrance of me. Maunang misa. Nga naman kay gibuhat sa mga apostol na, buhat sa mga apostoles, kapitulo 2, versikulo 41, adlaw, adlaw. Unya, si San Pablo mismo niingon, buhata ang mga pag-ampo alang sa tanang mga tao. Sa balaang kasulatan, pagdayong tao, buhi na og minatay. So, kaya'tong pagtipik-tipik sa tinanapay sa kaniab to nga term, gitawag na sa bagong tawag ini kapanahon ng karon na misa, maunay buot ipasabot nga adlaw-adlaw gihimo. Supak ba na dito sa Hebreohan ng Jesus? Dili. Nga naman, objective man to, ang subjective, kaptong dawato na itong iyang kamatayon. In what way? Kaptong pagdawat sa iyang lawas? Adlaw-adlaw gitawag og dawaton? Unya mudawat og bautismo mo man mo na gisulti ni San Pablo karon pag abot sa 14 ngon sila ang mga pari kani adto nga mga Hudyo tawag ining nagkuan man nag-offer sila pwede man to makaluwas yes kay dili man to sila manluluwas kadto mga offering sa gitawag og mga Hudyo kani adto nga mga mananap yes tama giingon San Pablo kay dili man to manluluwas mga hayop man to imperfect man to Hebreohanon kapitulo 10 bersikulo 5 ingon pa ni Kristo mismo, sa wala pa siya mo anim, ingon siya, amahan, dili kabuot sa mga halad nga mga mananap, apang giandaman mo ako ug usa kalawas, muna ibuot ipasabot dito sa Hebreohan ng Diyos 14, nga wa gidawat, dili makapapa sa sala, dili tungod kaya ng misa, kaya ang misa, si Kristo mismo nagtukod, anak, na ingon ni Kristo, do this in remembrance of me, gibuot ba ng San Pablo? Yes! 1 Corinto kapitulo 11 bersikulo 23 hantud sa gitawag 27. Maningo San Pablo si bisan kinsa nga mudawat sa pan ug bino sa paagi nga dili takos may agong una kasala siya sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Maningon ko nga surambaw ang inyong pagsabot nga naman kay ang objective salvation gihimo ninyong subjective dili. Oy, mali. Mali na, mali, mali. Manang maingon ko nga kanang inyong panabot ng Hebreohanon, wa ninyo gibasa ang tibuok konteksto sa nakasulat sa Biblia. Pili-pili ra mo. Sunod na pod. Question. Imuha na nga po. Ayaw bi dagasa imong ang pagtuo. Ayaw pon mi. Ayaw lahiga ang mga tawo. Okay. Nagkutlo na gani kog tawag anang si bala ang kasulatan ko at ya. Mo gani. Nangabungol mo. Imuha na pagtuo ayo na. I kuan kay nagtuo. Pareho magka Biblia na atong gibasihan. Oh, di ba? Nagbasa na akong Biblia niya pagka man. Oh, pag magbasi ko, angal mo. Wala man. Amo man ni. Oh, di ba? Okay. Wani mo gisabot. Na-explain. Wani mo gisabot ang bersikulo. Kamo ang nga klaro masabtan man unta. Di, kamo ang makasabot. Gabo ko mo gag. Kamo ang makasabot. Gin mo kasabot. Ah, niya. Mo ni giingon ni San Pedro, ni aha. Oh. Mo ni kamo ni igo ani. Giingon ni San Pedro. No. Dos Pedro. Sa pangigo din niya. Tres
tres okay, Dios Pedro. Para ang ato ani. Ang ato ani para ito ba? Paminosa, magbasa sa kadali. 15, kung isipa ang pagpailob sa atong Ginoo nga usa ka higayon. Okay, okay. Usa ka higayon nga kahiyon nga iyang gihatag kaninyo aron maluwas kamo ingon ang atong minahal nga igsuon nga si Pablo. Nagsulat kaninyo ginamit ang kaalam nga gihatag sa Dios kaniya. So naay kaalam gihatag sa Dios kaniya. Kining mga butanga iyang gisgutan sa tanan niya mga sulat, may mga butang na malisud sabton sa iyang mga sulat na ginatuis sa mga walay alamag o sa mga matutuhon o sama sa ilang gihimo sa ubang bahin sa kasulatan o sa ingon nagtukmod kanila sa ilang kaugalingong kalaglagan. Kung tama mo, mali si San Pablo sa tawag ini nga Galatia 3:27 sa Hebreo. Kamu G5, mali si San Pablo sa pag-ingon niya nga ano Corinto kapitulo 11:23-27, mali siya kung tama mo. Hindi yung kamusugot, Ebrad nga. Enough na itong gibuhat ni Kristo Jesus para sa kahinluan siyang sala. Objectively, sugot ko. O, mababali ka sabot ba? Objectively, sugot ko. Ah, kaabi na. Subjectively, dili. No. Ano, wag mo kasabot ang ano? Misimang mga ay? Wala. Kamu ang misimang, kaya wag mo kasabot ang mga sa, tulunga. Isa ganing nga ba? Klaro kayo ni sabot. Isa pag mga sige, mga tao diya sa comment section, kung imo pa nilatag ng verse, masabtan nila ni. To, makata ni si Kristo Jesus, manuluwas na to. Objectively, yes. To, makakangal din na kinahanglan ng alat sa musa sumala sa mga ingon. Mo, mungyan na. No need na maghaladala doon mga papi. Diba? Katuman tong mga mananap, pero katong gingon-gingon Cristo, do this in the presence of me. Adlaw-adlaw, oy, gihimo. Wala mo kabasa. Wala nito, para sala. Dili, oy. Ingon nga, tawag ini, gihugas, alang kay ninyo, alas tanang sala sa mga tao. Wala nito, mara. Kambiyoan, yun ninyo ng gihimong Kristo. Gisubli na San Pablo. Tana po daw mabrad. Pwede mo matubagan. Dili gitubag, gitubag mo wala mo kasabot. Wala tubag ta po ang pangutan namin to ko sa intolerance lactose ta. Gitubag mo wala mo kasabot. Gitubag mo wala mo kasabot. Ngano man ganing interesado sa imong halikan na dili mo interesado sa tubag. Kasabot ta mi kina na may Hebreo anong justice. No mo nang kami no ni ta mi anong justice. Kuhay ka brad. Unsaon man ang mo sama sa kamatuban si og kanang episode 28 sa Jis. Saon man ninyo sa yop na. Mo na. Imong kamaturan ninyo imong kan. Tun isa na ninyo kay mura og tawag anang kung kuan ba ang inyong ang taron ko. Oh, at least klaro ni ko nga ang Katoliko di dai na mo sunod og Biblia dai. Kay na pa dinyo. Wrong. Kamu ang di mo sunod sa Biblia. Namay mga man-made tradition. Ang Biblia, ang Biblia ng tuturo, ang tradisyon ng mga nasulat. Kamu ang may tradisyon. Kay tuon, ipukod lang mga 20th century. No, may tradisyon ay. Ayun, pag iyon, ginukod na. Jesus ang amo ang kaibigan. Sige, be. Asa magigikan yung tradisyon, be? Another part of Brad. Ugma na po. Pulong si Ginoo lagi. Pulong. Dili lagi magbulag ang tradisyon. Ano ya? Ang pulong si Ginoo ang tradisyon din sa magbulag. Kasulat-kasulat. Define what is tradisyon. Na, sige daw. Define what is tradisyon. Sige daw. Tagayad ang ugminin sa tradisyon. Balo na kaanan ang tradisyon eh. Dili. Ikaw ang ipangutan na. Kaya kung mutubag ko, may kagadili man na mao. Ikan ikaw ba? What is tradisyon? Gihata ganiya. Kaya tagaan na mo Greek. Diba, ikaw ba? Okay, si Greg. Makabasa mo Grego. Tagarit ka verse niya pun. Sige na magatag verse niya. Pagkaman, di niyo sabton. Ang Andrea, doc. Tradition. Para sa mo, ang tradition is a doctrine believed of divine authority. Though, sana? Not in the scriptures. Yan, ito mo, ana. Kamu, man. Ay mo man ito ko ni. Ano man ay nade. Ingon mo na mo tradisyon. Yung pagkauman ng kanong kami man. Yan ay nade. Nalagi sa Biblia mo tradisyon. Nalagi sa Biblia mo tradisyon. Anas Biblia tradisyon lagi. Kesa nagtudlo na. Pulong sa Ginoo.
Ah, pulong sa Ginoo. Kisa may nag-ingon ninyo nga kanang pulong sa Ginoo man ang tradisyon. Ano, ning Andreo, buhat dos 42. Ngayong Andre ang pulong oh. Ug mainiton silang mipadayon sa pagpamati sa mga gitudlo sa mga apostoles. Mm. Pagpakigsandurot uban kanila sa pagpakigsalo, sa pagpangaon ug sa mga pag-ampo. Nya. Man. 43 basta ha. Hantos 46. Sige daw palihog ko. Lubat ang po na lubat ang sa gitawag 46. Ako'y padayag basa. Ah, sige pala ko kay lubat akong kwan. Holy na to be. Holy Bible up. 42. Oh, 42 to 46. Tanaw na to be. 2 42 na. Mo tre. Di akong basahon. 42 og gigamit nila ang ilang panahon sa pagpamati sa mga gitudlo sa mga apostoles. Wa gibasa dire. Ang tudlo ang mga apostoles verbally ha. Sa inigsuon nga pagpakiguban kanila og sa pagkinibitay sa pagpangaon og sa mga pag-ampo. Daghang mga milagro ang mga gibuhat sa mga katingalahan na himo pinaagi sa mga apostoles og tungod niini ang tanang giabot sa katingalas og kahadlok. Ang tanang mga magtutuo nagpadayon inigsuon sa pinagpanag-uban og gabtangan sa matag usa kanila gipanag-iyan nilang tanan. Og gipamaligya nilang ilang makatigayunan halin og pagipud-apud ngadto's tanan sumala si kinahanglan sa usag-usa. Nagpadayon sila pagtigom kada adlaw. Kada adlaw ha. Kada adlaw dito sa templo og nagiusa sila sa pagpangaon uban sa masaya nga mapaubsanon. Nakasingkasing dito sa ilang mga puloy-anan. So, kanang yung pagpangaon din sa masaya kanang term. Unsa man ang term? The Holy Communion and Holy Eucharist. Wa man gibasa diri. O di man ka makadungog din nga na sila gibasa. Para sa inyo nga magsige mo basa. Nya, tradisyon ninyo na. Ay, nalang. Wala tradisyon na sa pulong sa Ginoo. Wala may naghimog mga tradisyon nga nawa sa pulong sa Ginoo kay dangerous na kaya na. Ipakutaan na iba ito mga ganina nga kanang gingong Biblia pulos Ginoo, di ba mo katubag, ana? Wag yun, nas Biblia. Nga ang Biblia pulong sa Ginoo, pero inyong gituuhan. Pero nung tiwas, tawag mga bird kay nami lakaw, alas dusi naman. Sige. Ako, bilis ang pagbagalas. Salamat sa imong panahon. Sige. Salamat sa panahon. Sa pagsulod. Ugma na po pohon. Salamat po sa mga katanaw niya. Isa pa ito maghuman sa indulgences. Okay. Sunod na po. Okay. Brad. Salamat po. Oo. Tiwas sa indulgences. Sige. So, yun. So, di na ito makitaan ba nga? Tanawa ra. Nangutan nag-indulensya. Nga pag magitubag about sa indulensya, bisag asin ni Dagan, abot na sa misa, abot na sa purgatorio. Ay, nalang. Di igi mo kalusot, bisag mong saon. Manang di igi, tanawa. Gusto nila Biblia. Dapat tawag ining mabasa. Gipangitaag babasa, di kahatag og babasa. Pagkahuman, gusto nila og tawag ining kuan. Gusto nila nga, o dapat, kung andaw ko no, kay Sola Scriptura, may mabasa po may dictionary, ako ni Kutlog Encyclopedia, di po sila musugot. Di ba? So, ang buti pasabot, nag-create silang ilahang kaugalingong huna-huna, tama nila, nga di mo ay realidad sa nakasulat sa balaang kasulatan. Ngayon, yung mga indulensya mo, ito na ang pagpapas sa mga damis, ang ilang huna-huna, indulensya, bayaran, sure ninyo, oy, di na mo itudlo sa Iglesia Katolika. So, mo na akong giingon nga, mo ba di ginapaggang nako. Abi ninyo nga no, tungod sa hinungdan nag-create si nagpangunahuna nga dili mo ay tudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Dili. Wrong. Nya gikot pa niyang Hebrewanon Kapitulo 10. Nya wa sa kasabot nga kanang gisulti sa San Pablo na objective salvation na nga gihimo ni Kristo. Counter dito sa gitawag og mga halad nga gihimo sa gitawag og mga Hudyo kani adto. May bato sa Hebrewanon 10, may bato ngingo dapat contextual ang presentation o niya di lagi kana nga naman kina ami mga cross references kung baga sa Biblia ang pangunahuna ni San Pablo dili man kay di man nimo makita ang pangunahuna ni San Pablo sa kana lang tawag anang phrase oh, for example ingon siya gihimo ni Kristo ang iyahang tawag anang kamatayon sa makausa lang yes tinuod na kasi Kristo lang ang makahimo ana alang sa pasaylusta ng tao yes tinuod na objectively. Pabutaw ni ingon si San Pablo, Episo. So, lang sa mga taga-Episo. Nga, tawag ining, kini nga buhat, si Kristo niya makabuhat, ana, walay lain. O niya, katong itawag o halad, nga, si Pablo nga dili makaluwas, refer to sa halad sa mga Hudyo, dito refer sa Katoliko. Nga naman, kanang giingon sa Katoliko, mauna ang gisugo ni Kristo sa pagpadawat na to sa iyahang dugo, pinaagi ni giingon niya sa si Bisan Kingsang Mukaon, may kinabuhing, may katapusan.
Kung nag-ibuhat ni San Pablo, Diyos, Corinto 11:23, hangtod sa Gitawag og 27. So, kanang misa, kanamang pamisa ta, dili na supak sa baruganan sa Hebreohanon 10:10, hangtod 14. Nganong man kayang gisaway ni San Pablo din, nagkantong mga halad, sa mga Hudyo, dili itong halad sa Gitawag og gihimo nila San Pablo, nga gisugot ni Kristo nga buhaton, adlaw-adlaw. Ay, nalang. Nga pagkaman, ha, mali man na imuhang tawag anang kuan. Dapat, mabasa lang yun. Nga gipangitaan sa nagmabasa, di ka basa. Ay, nalang. Kung saan na ninyo na aron? Ngayon siya nga, ang Biblia final authority. O, oh, asa man na sa Biblia nga, ang Biblia final authority. Di po makahatag. Kutlo 2 Timoteo 3:16, wapa may Biblia ng panahon na. Kutlo siya sa San Juan 15, City, wapa may Biblia ng panahon na. Niya ka nang gitawag o niyang mga pulong na spoken word mo na, teaching mo na niya. O niya, ingon pang San Juan 21:24-25, kung isulat pang tanang gibuhat niya, katong mga tudlo niya, di nasaktong kalibutan. Nasukasunan sa mga sulat. Subuti pa sa butdagan pa mga butang gitudlo si Kristo nga wala sulat. Mo nang giingon namong tradisyon. Mo nang giingon namong tradisyon. Nga naman di ta makasabot sa nakasulat sa balaang kasulatan kung wala na ang tradisyon sa Gitawag o pagtuo. Ingon pa niya, ingon pa nila, oh, giyon sa mga ito pagkasiguro nga tama na. Giyon sa mga ito pagkasiguro nga tawag ining insakto ginang tradisyon nga inyuhang tawag ining gisunod. Kay, nakasiguro mi kay kining iglesia, mo man ang iyang Kristo. Mo man ang iglesia atong tawag anong gisultian niya nga akong iglesia, akong ubanan. Oh, ingon si Kristo, ako mag-auban kininyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So buti pa sa bot, gikan anang panahon na, hangtod karon buhi ang simbahan. So piki ng Pentecostal. Nga naman kay ang Pentecostal ni gawas rang 19th century o niya ang founder mga Amerikano. Di ba? So sinuog ko. Di mo makalusot. Di makalusot. Niya karon sula eskriptura na kuno, pero nibasa diksyonary. Oh, kung mabasa kay diksyonary, outside the Bible na na. Outside the Bible na na. So, buti pa sabot, diha pa lang daan, kung sakuan pa ba, maluin na lang ta sa pagsabot niya. Masuko na magmingon ko nga, surambaw man na ninyo. Suko rin mang surambaw. Ako ba itong gipriba, di sila minaw. Diba? Di surambaw, ginila og tawag ang sabot ang nakasulat. Di igo sa giingon sa Pablo. Dos sa Pedro, Kapitulo 3, versikulo 15, antun sa Gitawag og 16. Diba? So, klaro man ang gisulat ni San Pedro din nga na ay mga butang ang gisulat ni San Pablo na gituis sa mga walay alangmak o sa mga matuotoon giyon sa pagtuis nila. Gitakawalay bilin nila ang Santa Misa. Nga naman, kinakabasa lang sila sa Jis Antod Katurusi. O niya ka na Santa Misa, gibuhat na sa mga apostolis kaniyanto pa. Di, buti pasabot, ilong gisurambaw ang ilahang tawag ng gibasa. So, muna nga, isa nga, ah, kundi ay tawag ka na din na nato ang pagkuhan ng mga tao mabasag Biblia. Dili ay, dili man naman yung pagtuo. At atong awhagon ang mga tao nga dili basta-basta magpailad sa ingon anang mga argumento ninyo. Ano naman inilad man ha? Kutlo ang tawag ang nakasulat niya. Diara kutob, wala nila gitana ang ubang tawag ang mga cross references. Wala, siya ginoog in taon. Ano ba? Open daw to tawag anang kunog Biblia. Quote sila ang tawag anang Grego, katong paradoxis. Nya literal translation kay na man ay literal and the formal literal and the dynamic form of translation. So karon ang itabo kutlo sila tong paradoxes. Wa po dila gisabot og tarong tong paradoxes unsa na adto. Di ba? Oh. Nya imong pa na San Pablo kini gidawat namo gikan pang Kristo. So mo na ang nagkapahimo sa tradisyon nga tradisyon. So kun ituo silang tradisyon kini nga tong mga amigo nga member sa tawag ining gitukod og kano nga pundok. Kung ito o silang tawag ining tradisyon, dapat gidawat na nila, gikan pa sa mga apostol, niya ka ng ilang pastoy, karoon naman yung tao na ng buto na sila. Uy. Pero naman ito na silang mga uho nga resulta lipat. Ano ba? Oh, Pentecostal, ano sa? Kining ako ang gigunitan din sa Milton's Encyclopedia of American Religion. Kini. Oh. Mabasa na itong ang Pentecostal, gitukod o kano? Kunya ipaangkon nga kami kuan kay nakadawat na mami og tawag ini nga kaluwasan. Di sa namo to sa indulensya. Kay ang ilang una indulensya bayad wrong, mali. Dili na tawag ini nga mo'y buti pa sa buts indulensya gitudlo sa Iglesia Katolika. Ang indulensya mao na ang grasya. Pinasahi nga grasya nga makapapa sa damyo sa mga sala, pamatag-ispin ako permiro. Hindi mas laminaw kay nasalay
na silang unahuna abang ilang ipakaon sa tuwa. Na dapat yun, mabasa yun sa Biblia. Unya, wabi na sa Biblia nga niya si Kristo nga pag magtudlo mo, mabasa sa Biblia. Imbinto man ang Protestante. Imbinto ng Protestante. Imbinto na ni Martin Luther. Imbinto na ni Martin Luther. Si Martin Luther ba manluwas? Si Martin Luther na impirno na to. Impirno to Martin Luther. So, mauna. And pero at least, ganahan po ko kay nisulod po sila. And nakitaan po nato yun ang ilang panabot nga makuingunta ba nga luoy. Nagtuon daw sila tawag ng Biblia. Pero yun. Kaya kung sa kuwan ba, pudyot-pudyot lang ba? Na pudyot-pudyot. Sa tuwa mag kita mga katoliko magutan ako na to ang tawag in kinatibukan ba? Nga naman kay posible ka magbasa ka nga kana lang ang text ng imuhang tawag anang sabton, posible ka mahimong ta, posible kang tama pero posible pug kang mali. Nga naman kay wala man gitan-aw ang tibuok konteksto ilabi na sa una-una sa writer. So kanang giingon sa Hebrew 10:14 yung giingon niya kung tama to ilang una-una ay namali si San Pablo katong sa 1 Corinto kapitulo 11 namali si San Pablo sa Galacia 3 nga pagkauman napatoy isa po di ay nga ilang gidegrade ang tawag anang apor kita man na mura bagyog na inahibawan sa mabatoy pangutanan ako sige tagaed na kung kanon sa mga Hudyo sa scripture sa tawag ining Old Testament be inyo ra man gidegrade ang tawag anang apokripa wa sila kabantay nga ang First King James version na apokripa. Yeah, ang tawag ining nahitabo lang na natanggal ng apokripa according pa ni Dr. Ralph Earle natanggal na 19th century na. Before 19th century, ang mga Biblia Protestante kanihan to na ay mga apokripa. Ay, nalang. O, nagkatawa ko. Ay, nalang. So, mana, bantay ta, mga higalag may gusoon kay, mana, magkoto, naging tawag anang balaang kasulatan. Unya, pagkahuman, di po mao. Ang tawag anang, sana, di po mao ang, kanang gisulti ba? Ang tawag ina, ang esensya ba? Sa gisulti sa balaang kasulatan. Actors, tinuod lang kay, siyempre tanong nila, gishare nila nga, akin eh, kwan mi, tawag ining, nagtuon yun, may tawag anong Biblia. Nga pagkaman ato ang isugat-sugat at bangutana. Di man ang katubag. Nga, ikaw ang makatubag sa tawag indolensya. Ang katubag ko, oy, di lang kakasabot. O man na, nitubag ko, dili lang kakasabot. Mabatingon ko nga, indolensya, mauni, pagpapas. Yan haba na sa tawag anang balaang kasulatan. Oh, nag-quote ko dito kang David. Katong gipatay. Gipatay sa itong namatay ang anak ni Bathsheba. Katong anak ni David kang Bathsheba. Gipasaylo siya. Ang iyang tawag anang mga sala. Pero ang iyang anak, gipatay. O namatay itong iyang anak. Katong tawag ining bata. Sumama itong damage. Nga mo ito'y tawag anang gibayaran. Pero napasaylo si David ha. Sa pagpasaylo ni David, lain ang tawag anang ay tabo nga. Murag bayad ba? Kumbaga. Sa tawag ining damyos sa sala. So, kato, mauto ang dapat bayaran. After ta mapasaylo sa dugo sa atong Ginoong Jesucristo, katungingon nga, gipapas ang ato ang tawag mga sala, naapay nagpabili ng damyos kay every sala nga nahimo na ay magpabili ng damage. So, diha na musulod ang indulensya. Ang indulensya, again, grasya. Grasya na sa Diyos sa pinakapinasahi nga paagi nga mutang-tang sa mga damyos sa sala. Dili kay kanang nangunuhon lang ah binairan man na takka pataga lang nalang so mao na oh karon about apocryphal books ba po sa nakabante nga ang Ginoong Jesucristo kani adto before after siya namatay 30 years after siya namatay ang mga Hudyo even ang mga apostolos nagagamit og apokripa. Gamit sila ana oh. Mao na nga ang Kristiyanong pundok na nagpagawas anang balaang kasulatan giretain ang Deuterocanonical books or mas known sa ilahang apokripa giretain sa simbahang Katolika nga naman kay gigamit na sa mga apostol kani adto. Ana ba? So muna nga gingon lagi nga oh napatoy ilahang tawagan ng Angel nga magsigi og tawagan ng hunghung. Duda ra ko na magsigunghong kay na ko nabasa nga tawag ining katesismo. Ang sige na bido kang hunghung katong yawa. Muna nga magkabalintong-balintong ilang ang tawag ining argumento. Nga naman, tungkol kay mo lagi. Ano ba? Ay, nalang. Naka na. So, ugma. Mabalik pa man daw sila ugma niya. Wala pa man daw.
dili man sila makalusot si Indulin, sa bisag asa namin sila naabot, naabot nagmisa, naabot nagpurgatorio, yun. Nya dapat untaon umanon sa indulensya, unsa nang indulensya. So mo to akong gi-spend, di man sila mudawat. Ay wala man sa tawag kanang Biblia. Mo to gipalo akta pud ako. Oh, asa ba sa Biblia bi? Pag manudlo ta dapat nakasulat kis Biblia tanan. Di po sila magkahatag og sitas. Gotlo og dos Timoteo kapitulo 3:16. Dili pa man Biblia. Kay ang Biblia nahuman ang New Testament around the 99 AD man. Oh, giusa man yung pagkabalo nga Biblia nang gisulti San Pablo dia. O Biblia nang gisulti ni Cristo dia San Juan 15. Bisa na katubag. Bisag asa na lang maabot. Oh, ningon sila nga di ako, kami may tawag anang utana. Oh, kamo ba tay tawag anang utana pero atong giklaro on si atong basis. Kay dili pwede nga inyong pagtoy pakaon ninyo sa amo kay di mami dili man protestante nga sula scriptura ang pagtulunan. Okay, so sa wala pa nakapag-follow sa ato ang page, i-follow ninyo atong mga page, RJ Holland Senado Second, TV Apolohia Punta Argumento page, and Kuya Apologista TV page. Pwede sa mga mag-send din na uga Facebook stars. And also sa atong mga channels, Dalay Catholic Apologist International Official, RJ Senado Second TV, usab sa atong Kuya Apologist TV. Pwede sa mga mag-send din na uga super stickers, super chats, and super thanks. And yun, sa mga Katoliko nga dinhi nga gusto nga tawag ining mutabang sa ato ang program. Musuporta sa itong programa, pwede ninyong ipadala ninyong support, pinagas itong mga account numbers, mga condensin yung mga screens, and yun, na din ha, na nagdagan, and pwede sabihin yung message sa itong page kung bayarin mo sa inyong pagpadala. Ano man, kaya until now, nagasaligagin taon kami, diya sa inyong hanga tawag inintabang. Daghan, kayang salamat. Hindi na ako mabasa ta na ng inyong hanga comments. Sir Ray, salamat kay Sir Ray, Sir Hilmore, isa, tawag ining Sir, isani. Okay, Sir Kenneth, when worth it ang pulau nindot kayo pagkaribat na mo lagi. Sir Kenneth Arisaot, Sir Carmelo Patalinghog, nagwali man to sila, Sir RJ, maogyod. Nya pagka mapagmutubag ko, mura sila tawag ini magkisikis, yung marabal karibito ang hamigas, ibubuag bug ng tubig. Okay, yan, sige. So ato ang minagisod na itong programa sa pag-ampo at ito po ginatapusin pinagis sa pag-ampo. Yung namin ni Patrick P. Affiliate Spiritus Sancte, amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. O Mary conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all who do not have recourse to special damnations, and all those recommended to thee. Amen. In nomine Patris, Filii, Spiritui Sancte. Amen. Sir Power Babski, yes, good evening po. Sir Ramil Ialas, atik-atik na pagkato, upog kang mamad. Mau lagi Sir Roni Wapier, may gabi mo Sir uga sa imuhang tawag ining pamilya. Sir Jardy, may gabi Sir again. Sir Eugene Amoroso, may gabi. Sir Romy Casona, Sir DOI, yun may gabi. Sir Tata, and sa imuhang misya Sir, may gabi. Okay, gika na lamas, kanda bang prayers ko lang kabildos pagtong Katoliko. Sir Ernie Gijani, may gabi Sir. Sir Neil Jan Mantos, may gabi. Inanyong ubos, nga lagad, usus pagtong Katoliko, Sir Jesus, ang alam sa itong mga kaubanan sa LCA, ista ng mga Katolikong, yun, ang tabang, nagasuporta o nagasubaybe ng programa. Sir Alan Bildad, may gabi, Sir. Inanyong ubos, nga lagad, usus pagtong Katoliko, Sir Jesus, ano, timpura yung manamit, inanyong maingon, Ecclesiam Servire, et Fidem Catholicam Defendere. May gabi, kintanan, Ave Maria, Viva Cristo Rey. Sir Robert, may gabi, inyong mo, Sir. Ugasin mo ang pamilya. Thank you, Kasara, sa always niyong tabang sa itong programa. Dengan salamat. Okay, yun na Sir Romy Tubos, may gabi, Sir.